Maayong adlaw sa tanan. Ayaw mo kalimot mga higalag mga igsuon sa pag-adto karon sa tagsa-tagsa nato ka mga simbahan aron na paghimo niining maong pagpabadlis sa atong mga agtang isip sugod sa pagsaulog nato sa Kwaresma or kining 40 ka adlaw nga gitawag og pagpamalandong sa pag-antos kamatayon sa ato ang Ginoong Hesukristo. Ang pagpabadlis or kanang paghatag or paghimo sa pagdawat nato sa abo or sa abog kana nagagikan og naga-origin dili lang sa ato ang gitawag og Kristohanong pagtuo. Hinuon ang mga practices, ang mga gawi, ang mga lihok na ay bag-o nga gina-implementar ang Kristiyanong simbahan, pero sa origin niya nagsugod gid na maong buhat gikan gid mismo sa gitawag og mga Hudyo. Tungod sa hinungdan nga ang mga Hudyo kaniadto pag makasala sila, maghuka sila or maghubo sila or magbukbo sila, ug tawag ining abo sa ilahang tibok lawas ug magsayaw sila atubangan sa gitawag og arka sa kasabutan, same sa gihimo ni David. Ya ato ang mabasa sa balaang kasulatan. So kanang pagpabadlis nato siyempre kay Christian tradition naman kini, di naman kini Jewish tradition. Usa naman kini Kristohanong gitawag og gawi mo na nga every lihok sa panahon sa gitawag og pagpabadlis o pagpabutang og abo sa ato ang lawas, particularly sa atong agtang or sa ato ang ulo, ato ang ginasunod ang Kristohanong gawi o Kristohanong gitawag og buhat. Sa pagpadayag gabiin kita sugod na sa paghimo sa dakong gitawag og pagpamalandong sa kamatayon o pag-antos sa ato ang Ginoong Hesukristo. Ana itulog ka mga dagko nga mga rason nganong kita makatoliko mihimo ni ana. Number 1, tungod sa hinungdan nga ang tao nakasala batok sa Dios. Siyempre kung nato ang basahon ang balang kasulatan, ang sala dili unta makasulod sa kalibutan kung wala kini gihimo sa atong unang ginikanan Adon ug Eva. Tungod sa gihimo sa atong unang ginikanan Adon ug Eva, so nahitabo nga diin ang tao nga way kamatayon lawas ug kalag kaniadto, nahitabo nga nakabaton og kamatayon lawas ug kalag tungod sa ilang paglapas sa kabubot-on sa Ginoong Dios. Kay actually kun ato ang tawag ini nga tan-awon mga sir ug mga ma'am sa tanang mga binuhat, ang tawag yun ang gitagaan ng espesyal nga butang. Sa tanang mga binuhat sa tibuok kalibutan, ang tao lang ang gitagaan niya og intellect ug will. Muna kung nato ang tanawon ug obserbahan nato, unang dako kayo og epekto ang sala nga gihimo sa tao batok sa Dios. Sa hinungdan nga sa tanan niyang mga binuhat, ang tao ang naisakto nga panabot mahitungod sa kabubuton sa Ginoong Dios. Mo nang hinungdan nga sa ulo ibutang ang abog sa tawag in sa Novus Ordo sa agtang nya, sa tawag in traditional Catholic is ibukbo diri sa ato ang hubon-hubon. Ngano man tungod sa hinungdan nga ang sala nagsugod sa pagkakabitaw nga supak sa kabubuton sa Diyos in terms of knowledge. Kabalo naman sila. Si Adan o si Eva, kabalo sila sa kabubuton sa Ginoong Diyos, pero bisan pa nakabalo sila apan instead of ilang isubmit ang ilang intellect sa Diyos, ilang na hinuong tawag ining gisunod ang ilang kaugalingon o ilang gidawat ang hanyag sa gitawag og yawa aron mahulog sila sa kasalanan. Ikaduhang reason is ang tao makita nato nga tungod sa sala na iyahang nahimo, tungod sa kalapasan or sa dakong salaod nga iyang gihimo batok sa gitawag og kabubuton sa Ginoong Dios, mga sir ug mga ma'am, ang epekto niya mao ang kamatayon. Ug dili lang kay kamatayon sa lawas, kung dili kamatayon pud usab sa kalag. Kaya actually kining ang kamatayon gustong lawas mga sir mga ma'am, replika lamang kana sa kamatayon sa ato ang kalag nga diin mahitabo nga mahimong separated kita rather sa Ginoong Dios. So ang atong lawas kung mamatay ta, magbulag man ang atong kalago nga to ang gitong lawas, ang ato ang lawas moadto sa abog, madunot, madugta. Kay again, Genesis chapter 3 verse 19 to 20, gikan ta sa abog, hinimo ta sa abog, mopauli sabta didto sa abog. So mao na ang kamatayon sa lawas. Apan kung mahitabo ang kamatayon sa kalag, ang pagkadugta sa dili ang pagkadugta nga literal, kung dili ang buti pasabot ang pagkasunog sa kalag didto sa walay katapusang silot nga maunang impyerno. So mao na ang eternal damnation, kung baga
So mahitabo nga kining maong pagsaulog nato sa Miyerkules Sabadis pagpadayag ka na nga ang tao mamatay. Kunya giawhag ta sa simbahan Katolika nga musunod kita, muhimo kita sa mga butang subay sa dakong pagpabalamdong sa pagluwas kanato sa tuang Ginoong Jesucristo niining maong panahon na. Giluwas kita pinaagi sa iyahang kamatayon ug tungod niini palikayan nato kining condemnation or kining eternal damnation nga ipahamtang sa Dios nato tungod sa hinungdan nga naningkamot kita sa pagkabot ni anang maong grasya, pagkinabuhi ni anang maong grasya, at the same time sa pag-amping pinaagi sa pagbuhat ug mga corporal and spiritual works of mercy. And lastly, primero kay katong tawag ini nga ang tao nakasala. Number 2, ang tao gitawag og mamatay. And lastly, mao kini ang pagpadayag sa atong pagduyog sa Ginoong Jesucristo sa iyang pag-antos. Ngano man kay sama sa nahitabo sa 40 ka adlaw 40 ka gabi katong lunok nato ang basahon ang Genesis. Nahitabo nga gi-isolate ang tao para malingkawas didto sa gitawag og kining kalibutanon nga mga butang o kalibutanon nga mga kalipay. So yun, gikuan sila, gi-isolate sila for 40 days and 40 nights dito sa arka. Si Moses pod misaka dito sa bukid sa Sinai 40 ka gabi 40 ka adlaw, ihapon gi-isolate ang iyang kaugalingon dito sa mga tao nga diin na nakita niya nga naay musil pinakatapot magud kanila ang kining kalibutan ng mga butang o mga pagano mga butang kay naulipon man sila sa Ehipto for 430 years. And at the same time, pagpahinumdum po usab ka na sa 40 ka adlaw 40 ka gabi sa pagpuasa sa ato ang Ginoong Jesucristo. So karon nga panahon, sa panahon sa Kwaresma kay kanimo man ang tawag ining hunat nga nga gisaulog na nato ang Kwaresma. So number 1, kung makaya nato nga magfasting or magpuasa, mas pinakamaayo sa pagkaon ug usab sa mga kananaandan natong mga buhat. Isip again paghatag pagpamalandong sa pagduyog nato sa pag-antos og kamatayon sa ato ang Ginoong Jesucristo. And number 2, kung di agad makayag puasa sa pagkaon, pwede man ta mag-abstain. Kanang abstinence bot pasabot na ay mga butang nga anang adlaw dili ta mobuhat, and i-offer nato ang maong debosyon para didto sa mga kalag sa purgatorio ug atong i-offer pud sa mga tawo nga nanginahanglan ni anang maong gitawag og pag-ampo. Isip pagpangandam sa ato ang tawag ining kaugalingon sa pagsaulog sa dakong misteryo sa kaluwasan nato katong iyang kamatayon. And lastly, mga sir ug tawag ining mga ma'am, ni anang maong gitawag og panahon na ginapaningkamutan unta paningkamutan nato nga ato ning sa ulugon uban sa gitawag og sa grasya. Kung wala ta ni anang maong grasya, useless ang atong maghimo tanan tungod kay dili ka na mo effect ang maong ato ang spiritual and corporal mercy o ang ato ang kalaglayo sa gitawag og grasya. So mauna kung pwede every Friday yun, di ta mukaon og karne. Actually tibok tuig tanang Biyernes tibok tuig dili kita dapat mukaon og karne kay paghatod nato og dakong pagtahod sa gitawag og unod or lawas sa Ginoong Jesucristo nga mao iyang gigamit sa pagluwas kanato. Karon nga panahon, labi ng mga Katoliko nga wa masayod, so kung pwede maningkamot ta nga dili kita maghimo sa pagkaon sa karne sa mata gitawag og Biyernes. Unta kining maong gamay nga katisismo nga sir ug mga ma'am nga makatabang kini kanato aron unya pagabto nato sa mga parokya sa paghimo pagdawat nato sa abo or abog na ibutang sa ato ang gitawag og lawas. Mas mahigugmaon ta nga mudawat niini sa hinungdan kay nakasabot pa ta kung unsa atong gidawat ug unsa ato ang gihimo. Ave Maria. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe,
subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.